Pag-ampo alang sa mga kabatan-onan. Higugmaong Amahan, akong giampo karon ang tanang kabatan-onan nga unta makita nila ang kahulugan sa ilang kinabuhi sa tanang butang, gagmay man o dako, lisod man o sayon. Bendisyoni sila, Ginoo, sa grasya sa pagpaningkamot, sa pasensya, sa kaligdong, sa kalig-on, taliwala sa ilang mga kalisod nga gibati. Hinaot nga makita nila ang kalisdanan isip pagduyog sa kinabuhi aron sa paglakat sa katarong. Makita nila ang kalisdanan isip pagdugang sa ilang kalig-on sa pagsagubang sa kinabuhi. Kalipay man o kalisod, mamahimo silang lig-on sa paglakat sa imong dalan. Hinaot nga makita kanila sa tanang butang. Ug hinaot nga ang imong kahayag magagiya kanila ngadto sa katarong, ngadto sa matinud-anon, ug hilayo sa tanang dautan ug sa tanang bakak dinhi sa kalibutan. Palihog, Ginoo, proteksyon ni sila ug panalipdi sila gikan sa tanang kadaot, kadisgrasya, sa mga impluwensyang makadaot, sa mga dautan nga nagpalibot ning kalibutan. Luwasa sila, Ginoo, gikan sa mga adiksyon ug sa mga bisyo nga naggunit kanila karon. Hatagi sila og kaligdong nga unta motutok sila kung unsa ang kaayo nga naa sa kasamtangan ug ang importansya sa kaugmaon. Hatagi sila og kaayuhan, Ginoo, gikan sa gibating kasakit, hilabi na sa mga nakaagi na sinati nga mga kasakit gikan sa ilang mga kasinatian ug gikan usab sa mga tao nga nagbutang kanila sa kalisod. Lig-ona sila, Ginoo, tubangan sa mga kalisod, tubangan sa mga taong maghatag og kadaot kanila, mga tao nga mangaway kanila, maghatag og kalisod sa ilang kinabuhi. Luwasa sila, Ginoo, gikan sa paghuna-huna nga undangon na ang ilang kinabuhi, Lord. Mga butang nga makapildi kanila sa ilang huna-huna. Lig-una sila, Ginoo, ug hayagi ang ilang mga salabutan ug lig-una ang ilang kasing-kasing sa pagsagubang. Hinaot nga ang imong kahayag magtuyok man kanila sa mga tao nga ilang makahimamat sa tibok banay, sa tibok pamilya, sa ilang mga balay, sa ilang tulunghaan. Sa panahon nga naa sila sa gawas kauban ang ilang mga higala ug sa kinsa pang ilang makahimamat, Lord. Hinaot nga imo silang panalipdan kanunay ug hatagan og kahayag aron mabuhat nila ang tarong ug ang tama. Palihog ipadala ang imong mga arkanghel ug ang imong mga anghel kanila nga mag-andam sa ilang mga dalan ug manalipod kanila sa tanang higayon. Amahan, daghang salamat sa pagpaminaw aning panalangin. Hinaot nga tabangan mo ug giyahan mo ang among kabatan-unan. Ipalayo sila, Amahan, sa kalaban nga mga panulay. Ipadayon ang imong kadaugan sa matag usa. Amen.